usa patay samtang upat ang samdan human mawadan og kontrol ang rider sa usa ka motorsiklo sa Zamboanga City. Patay ang 33 anyos nga babae nga angkas sa usa ka motorsiklo human kini maaksidente sa pabahada nga kalsada sa kilometer 5 Barangay La Paz, Zamboanga City, Sabado sa hapon. Samdan sab ang rider sa motorsiklo nga igagaw sab sa namatay. Kauban sab nila atol sa aksidente ang ilang mga anak nga mga babae nga edad 7 anyos, 5 anyos ug usa ka tuig nga pulos na kaangkon og grabing samad sa nagkariang parte sa ilang kalawasan. Sa inisyal nga investigasyon, giingong nawad-an og brake hinungdan nga nawad-an kini og kontrol ang driver sa motorsiklo ug dayon may bangga sa sementong kural. Subling nagpahinumdom ang kapulisan nga usa lamang ka back rider ang tugutan sa motorsiklo ug kinahanglang magsulob gayod og helmet.